Sige, ready, go! Hello, hello mga besh! Good morning! It's me, Nippy Love. Welcome back to my channel. For today's vlog, I will be doing a hiking vlog with my colleague. So, ibanito ninyo ha? Stay tuned! Hello mga besh! So, diyan ako ang mga kauban sa hiking. Hi! Say hi! Anyong, naman si Ma'am Ariel and this is Sir Marjon. Nice guys silang mga hair. So, buhat pa mi sa isa ka kauban na ako. Ingon siya, sayo daw siya kaayo. Ambot na lang. Siya pa naingon nga, sayo. Dapat 5. Anak siya. Nya karon kay siya among gihulat, no? Shout out ni Ma'am Disime. Hi, Ma'am Disime. Mata na, be? Sarap bagay tigtanaw sa akong mga videos. Ma'am Disime, stay put. Hello mga besh, final na yun ni. Mga ito na yun ni. Si Arabid ang mga agot. Naka-car siya no. Naog siya sa car. Dahil mag-jogging. O, diba? Nice kaayo. Hi! Oh, hi sa mi sa amo ang ko ang gipaabot nga guest. Hi! Hawan na number. So muna to mga besh, nagilak akong anak. Mo ba iro? Bunuon, ay pauban na pa. Kita mo dyan ako, lugar ko, matanga na, hilak si Jade. Di ba ko mag-car mo ato Jade sa Kamanuy? So finally, na-complete na gyud mi mga besh. Time check. Kisa na iro, pao. Time check. Time check, 5:58. Yay! Okay, actually, among Sabot is 5:30. Akang 5:58 na siya, no? Due to COVID. due to recovery. Pagbira, mas mo ito bugata, maniga. Ako So, rin mo na ni. lili. Isa, sinap. Padulong na mi sabon hayag. Lahi ra gyud. Wow. Lahi ra jud oy. Lahi ra gyud iga. So mag-abot ta dito ha. Amo sabot kay walking. Lagi kay Ariel. Amo sabot kay walking. Grabe stereotyping kayo abi kay mga tab. Wala ilay iril. Pero ay. Ilay. Hoy. Kali. Okay, so magbaklay sa mi mga besh kay burag hanga kaayo bisigi ko uga na sa ako ang tripod. So stay tuned. Bye. Kasi kubag mudagan ka. Pauli na to. Mo man ay gisugong Jade. Hoy, nagila kong lubot, oy. Makawaguan. Padagka ni niya, oy. Okay mga besh. So munat kami karon kay padong na mo. Saka. Saon man gyud namong kauban oy. Lahi ra gyud. Kami lakaw sa Ariel, masaka para batang bunton. Si, mana pula ini sunod, oy, kita man na iro. Sa nata dog whisperer. Uli apaw. Sa babi, labay kami lang to, relax. Oh. Lahi ra gyud kayo oy. Ay, sila nang guys, si Jigger. Celebrity na oy. Hello mga besh. So tanawak, musta man pod mo? Pak, chat, shoot, chat. Kaya pa oy. Medyo na ako. Diba, walang kapawi-pawi. Bukog naman na iya. Hi. Musta pa sa pa mo dati. Tapoy, kaling ang mumawahin. Ikat to sa vlog. Siksik kayo ni mga. Gaon na eh.
Sama na to. I'm sweating like a cow. Charot. Kaya nga. Dagan na siya sa Marjon. Yata ginaganan ba yung muna bukog ni dagan? Ting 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 ting. Pero No, dahil ganado dyan madagan friend. update na ba ya? Ilan mo dahil sa ngayong life up. Shout out Miss Nangayog live update diha. Nidaga nakalay, ano ba? Saan nakalove? Ay! Magod ga. Video call dyan. Ga, nidagan ako ga. Ako nagigwa. Uli nga, dumadigil. Uli. Giyal ko na sila na. Relax, kami lang to. Not worth your time. Dali ragyudan mo ang friend diri. Breathtaking ra po dato eh, literally ba? Kumusta po, friend? Check show. Opa, save my friend, opa. Uy, kami Ariel. Pwede ba? Later na. Glimpse pa na. Pag ginawa ko nilagang kong kuya diha. BL. Sarawat! Okay, so mo na to siya. Nag-andaan na ilang mga feeling. Murag wala ra pud sila nanungas, di ba, friend? Yes. Oh, Actually. natatanaw na murag nila. ka lang, inigabot sa bungtod kay murag mawa na ko. Kaya ay hanay-hay ra na. Kaya mag-entambok. Oh, di ba? Blow up look. Uy. Unsa to? Glass skin? Uy. Because this ay ang glass skin. Oh, di ba? Na. Kasi may shout out baka naman. Shout out Snow White. Snow White. Snail White. Snail White of Namo Life. Oh, shout out daw baka naman ha. Baka naman. Oh, sponsor sa Mohoy sa akong vlog. Uy, oh, di ba nanguli na sila. Oh, like kita tumutunga. Shout out Team Sarawat. Hey! Sarawat! Salalayo. Okay, so kita patung. Sila patung. Padung pa. Sa sunod magdatag kuan. Magkuan ta friend, ini rag kahapon. Magcar. Diya magdata og butane. Diya magkuan ta rabuki, tokbuki. Oh, adun ini tingog na mong friend diri oy. Nakiten? Sige ba? Nga, dako kay friend. Igo pa kayo pa. Oh, yun. Pajama ka doon na tayo patrol car. Ay tago. Kanya ko sa ka. king Oh my god. Mura ko nakasabukid nung yuli. Sige na niya. Kuan mo abot dani. Puro tag nasa city. Wala, okay ka. Oh, welcome to city. Ana ang background sa ground. Hi. Welcome to city. Hi. Tuplo ka sa ni Marjon di? No, Asa? kana ba? Na. Ni kuan na to? Ano lagi mo nga? Yan na. Shala, may lahi ra dyan. Tignan mo Sabi ko gero. Okay, Jigger. So, nakapasa ka. Sa mga test. Sunod. Kaya ka nila pa. Hindi gato na kaya. Mga 10 stops. Ano man?
Tuk-tuk ka, Jo. Tuk-tuk na ilaing way. Detour. Yaw. Asa may bet? Detour or deal? Rikos detour oy sa akong panglawas. Sila ka stops and detour. Mga 5. But sa dili detour 10. Kabantian lagi mo aja ko kang tuk-tuk nga aja ta ka aja. Ana ramang ko sa kuan ganang na ay Cementerio? momentaryo. Adi ka anak gamay ra. Ato kasi katungwa pa niya sa cementerio bago Kana. bitaw ka aja. Kanay bay Ano, nga daddy, dako ha? at bang? Ay, Diba tuk-tuk. nga naman nakadyo ka na inig na og nga. Mupa-slide na lang ko kay madro ko ma-slide din. Ano, minisa ka. Sanyan nga mga friends. Ano, nagupot ka sa different eh. Ni pa, na, ni mo kay. Hadlok Hindi naman naman. nakapugog. Lagi ka ng panaog. Ah, mga besh, we're almost Eh, there. na. Oh. Hindi nakalingan, uli na to. Oh, yan. Yes. Pero huboy pud. Pugong-pugong. Depende, paligid ta. Ito, sir. Yun, pag tayo nagpalwa. Shout out mini ko. Sarawat. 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 Di sabi? Ano yung Sir Marjo? Ano yung pangatan naman? Okay, welcome to my kuan, Disneyland. Welcome to Netherlands. New Zealand out. Wow! Perfect. Worth talakaw. Diba? Shout out na po mini kuan. Tarungan na. Shout out me sa Snail White Namo Life. Baka naman, glass skin. Ma'am, sa bukid. Disclaimer. Ha? Dapat magkuhan yung disclaimer nga. Welcome! Wow! Wow! Teary-eyed. Diba? Sabi ko, worth the walk. Very good, Jigger! Kabaw, ano na kamay? Deeper. Very good, Jigger. Kaya na kay maimnan. Okay, so pasaka na mi mga besh. Isa to pag nag-enjoy. What can you say, Sir Marjon? Wow! Amazing. Naipa-welcome nga mga cake dire. Mukaila kay rich kid mo. Oh, di ba? Oh. Unya na, uy. Relax. Tapos sa top of the world. Dali mag-review na No, napa dito. Sulitin mo. Magpadaw sa uskalat. Za. Worth the walk. Picture ay sa kumong suri. Suri labo. Tutukan to. Okay, go. No, may flash. Papa. So, demanding ba yung kanya? Okay. Sila pa ginawa ko mga gamit. Hi mga besh. Ito na namin diri sa topmost. Wow! Za, unsaon gyud mong kauban wala siya nagready oy. Palihog lang.
Za. Oh. Imagine the world like that. Ay, sorry, makapiright ko. Oh. Eh, wala kayo siya nag-ready eh. Oh. Sunbathing. Musta pod, friend? Ano sa mga gibati, friend? Kanang disappointed. Ha? Hindi ko bang gamit yung camera. Picture pa. Picture sa mamlorli pa. Kaya karon pa sa katumas. So, lamay kaya ako. Tanawa mga besh. Grabe kayo ng pangandam. Ako ang kauban diri karon oh. Ang ending ra kay naa si Jigger. Picture ni Paulo oh. Uy. Wow! Confident. Okay. Nay ni apas mga besh. Bantay magpakugos ha. Nara. Familiar gid ni sila mga tawhana eh. Taman sa imong maabot anak ato nang kayutaan anak mo na. Taman sa imong matanaw. Pero isa kong anak karon pa kagawas. Saba sa wiki, kay na busy nag sunbathing. Resort me. Kinahanglan dahil. Picture rin. Oh. Taro nga. I-forward ang ana. Nya pinatiad. Hi Jade. Say hi to vlog Jade. Sinditan, say hi to the vlog. Za. Ang saon yun. Oh. Ay, kuhaan imong jacket. Pero makag. Ay, Jade. Adi uli. Da. Mga besh. TikTok. Lipera food guys sila. Ay, sorry. Gawa na ko. Yum. Pag TikTok, ma'am, sa kay TikTok ba? Bro, ako ilo. Sa itong TikTok. Wifi na rin. Ang sa daw? Ayaw, okay. Tingnit. Tug na mainit. Oh, kabalo na na. Grabe, combination ng words. Okay mga besh, success ra pud mo ang pag-hike diri. Thank God. Shout out na pug otro ni Ma'am Desimi kay sure kumutan-aw na pud ni siya. Ma'am Desimi, thank you good kaayo. Baka naman mo sponsor ka. Ay ayaw na lang. Hadlo kog mo sponsor ka. Say hi. Okay, so na ni apas diri ang chikiting. Yun pa kanina pag-apas diri, oy palihog lang. Mama, layo bay ako. Layo ra tong balay diri. Oy, say hi sa. Mana? Oh, hi. Hi vlog. Welcome. Hello. So next destination namo is Kamingawan. Mo gihapon ha, hiking buddies. Sayang po kayo tong group og dili na to panindigan, ha? Sa po'y may kasulti, ma'am. Next time, we're going to climb more Hala, oy, ningbi. mountain. Mountain climbers. Oh. Dili ba ka runner? Runner man ka. Runner man ni siya, uy. Ang kami in town, mga besh. Bunhayan. Kami town, mga besh. Gihangak na mig maayo. Naglakaw ra gyud mi. Ang kaning isa na mo diri kakauban. Alab ka ay. Hadlo ka, oy. Jogging gyud ni siya, uy. Ya, wala pa niya siya nag-andam og outfit. Yang outfit kay pangdagat pa gyud.
Kanang nag-sunbathing pa gyud sa dito. Wala ni kat-kat. Uy, di na ako mag-edit ka, puira. Diba, Sir Marjun? Kumusta po, Sir Marjun? Shout out to yung Sarawat. Sarawat vibes. Hadlo ka, oy. Tinog lang. Saba, uy, ikuan akong vlog. Ang palit. Ano na ka, Jigger? Ito yung butang sandik. Ang kabila. Oh, gina, sikuan. Ay, may butang mams. So, madto na mi mga besh. Sa plus. Nagdatatag tujo. Bitaw, sunod. Tujo. Sunod. So, next na mong ari diri, magdana mi og pagkaon. Hapon na siguro po, oy. Manakay na po siguro mi, oy. Thank you kaayo. Sa mga wala pa nag-subscribe sa akong channel, please subscribe to my channel. Wala akong friends. Kaya magpaligid kami. Nifi Love, and do not forget to click the notification bell for new videos. Bye! Okay, mula dito sa Bunhayag, EKMGS na yan! Magandang Sir Martin. Tod, Marjun! Diamond ka. Tod, itod. Sige, ready, go! Hi! Bye-bye! So, padulong nami na og mga besh. Thank you kaayo. We'll be back soon. Still with my hiking buddies. So, punan ako ang mga hiking buddies. Paraha daw, paraha! Ay, pasakya me! Bye, Jade! Bye-bye! Bye-bye, Jade! Bye-bye! Bye! So, muna ni mga besh. Minghoy uli. Li color pa! Color ka? Basta ma-infant siya ko. Kasi, laka, lala, maganda mong color mo. Burgundy. Oh, burgundy. Ala po, 60. Umaintan. Jenny, Hello mga besh! So, nanami karon sa balay. So, magmukbang na po ni karon. Hello sa mi! Naunta! Okay, mga besh. Manguli na sila mga besh. Bye-bye. See you on. Bye-bye. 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 Ikaw, Jayden, gisaratan. Di ka mayuyab di dyan na road. Bye-bye. Hato ko kasi munaw. So, next schedule na mo is on Friday. Ato ka sa... Itatas ko ang kami nga one. Daraloy. Adyo na uban, ha? Unja, kung sa baka na mo aluwa mo kang kung gusto naman kay Tod. Hindi man magmotor. Hello mga besh. So, namulit na sila ako mga beshies. Hindi kami na mahaw. So, sa mga wala pa nag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, Nifi Love. And